yung saging. Mani ginahinayan na nakukuan. Sakar ito sa kinan yan. Aron na, nos balay mo, ningi, wanang luto. Anya naman ang mugasa na pabaya. No agun. Wana mi hapitan ni Kato kay nagduman na ibito ni siya ginog. Nagdalir man day mahinog ang saging labi nagnayo mabostam na ni mo something na donut or nalaya na afwan. Nga portion niya so na nagulo sa siya ginog ay so dagko ayaw dali imapunong dako nga faldiro fit once ka dako mo saging. Imso ganila masaging gikan skirker. Ang banal niya putsa na silingan pedigid mata. Ya, umama kung papa, tagaan sa nako. Ang yuan, masalinan po ba na napuwigi pang tagaan niya. Anina po rang gihiwa, islice na hoya, kung imaruya, basta ipitohan. Karoon o pala na ko batre. Ang snap nila. Maoni. Apo mong giprito. May inila na paglumave, aligid mato, mga slum sa ratong tiyano, permita magsaging. Magulagi. Mani resulta sa itong pag-awang goy. Ato gining luto na labi. Ang vanana luto na. Tilawa na to. Aron na to. Alas, igutom naman na request mo pamahaw. Ato lang sa birat kumahaw din to. Mau mani yung request. E ilan daw siya mag-rice para diet. Falang giri luto ang gitlog. Ang pasensya na nabuha pang itlog na tambag saging. Niya pamahaw ni Mami in. So akong dadon dito sa baba okay. Nag-duty pa man siya. Mo ako may diri. Tigloto, tigloba. Igbantay, tigatiman. Kung sa panalang diya ako na rami, loto rin man pamahaw in request. No rice. Itlog o saging. Ninduto kombinasyon no? Itlog. Ako lang tanang gito ang itlog. Yan parang saging, sakto kaya. Nalami ba? O lami na. Naman na, lutoan yun na ay pinanggaman. Samtang ka duty nagka-on. Nahapsin siya, nakatagay mo ako na sa'yo makahaon na rin. Ato na tilawan, naman sila may morang unggoy, silikaw saging din, para tinood. Lamihanin saging, ay nako, ay. Yan na tinawari may mga unggoy. Wait. May emoji, guys. Tinood di ay.